Okay. First time bike lane. Let's. Ya. Oy. Sa bayang kano. Nganong nakakuha man siya? Hila man ang katong standing. Oh, kay ngano man gihila man. Una-una man mao jud ni akong nakuha niya. Okay, mga kaisero. So mo ni among kuha karon. Oh, gracias sa Ginoo. Okay mga kaispero, so good morning sa lahat dyan. So meron kaming kasama one of the professional sport fisher here in Bohol, Mr. Igor. Yeah. So napugoy kauban among tour guide, so Pastor Galito. Yan mga kaispero, punta na kami doon. Yun naghintay yung bangka sa amin. Okay mga ka-Espero, so dito po si Enrico Espirat sa Aquagan. So dito kami mag-dive ngayon. Ayan po. Tara, let's. Aquagan. Ingane jud ing kuan ba waka dog buntag sa iyo. Mula ka. Grabe yo. Wala mga kaispero. Grabe. Op, mamaak pa na. Ikaw ba? Zero in taon. Nakatirak. Taon ba nga? Gimalat man taon.
Alsa ko no. Wow. Kuoy. Great blessings. What a great blessings ingatan by Pastor Lloyd Agapibay. Sir Igor. Yoo! Giant Trevally by Ter. Ano nga? Si John. Si John. Brother kayo mo sa buter? Ha? Master. Tunan. Dako kaayo eh. Pasar ko bro. Kuha eh. Mana siya giant tribal eh? Ingatan. Why? Wow. Big fish.